ato ang istorya sa Biblia nga gikan sa libro sa Genesis. Tun-an nato ang mga pulong sa Dios ug paminawon ang istorya ni Adam ug ni Eva sa tanamnan sa Eden. Hinaot nga ablihan sa Dios ang imong mga mata aron makita ang kamatuoran. Buksi ang imong mga dalunggan aron makadungog sa kamatuoran. Ug hinlui ang inyong kasing-kasing ug mapuno sa presensya sa Ginoong Hesus nga mao lamang ang dalan, ang kamatuoran ug ang maghatag kanato og kinabuhi. Amen. Palihog subscribe, like, and share our video sa inyong pamilya and friends para kitang tanan mutubo sa mga pulong sa Dios. Ang ato ang musika karon mao ang Salmo 91 gikanta ni Esther Moy. Ang katuyuan sa ministro mao ang pagpaambit sa mga pulong sa Dios sa tanan ug magpaambot sa panalangin sa Dios sa mga nagtan-aw sa Pilipinas. Kung gusto nimo nga mahimong balhin sa ministeryo, palihog pag-subscribe sa channel, i-like ug i-share aron kini makaabot sa daghang mga tawo nga nagahinangahanglan ni Hesus sa ilang kinabuhi. Kini tinuod nga gipabilhan. Salamat o panalanginan kaunta sa Dios sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Apan mitubag si Hesus kaniya, ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tawo, kundili sa matagpulong usab sa Dios. Welcome sa istorya sa nindot nga tanamnan sa Eden. Apil ka nako para makatuon nato ang mga pulong sa Dios gikan sa Biblia. Nahuman og mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga ana aniini. Nahuman niya kini sa sulod sa unong ka adlaw ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahulay siya human niya gimugna ang tanan. Mao kini ang sugilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan ug sa kalibutan. Wala pa sa kalibutan ang tanan nga klase sa tanom nga nagaturok sa yuta. Kay wala pa niya kini paulani ug wala pay tawo nga moatiman niini. Apan bisan walay ulan, may mga tubod nga nagpabasa sa yuta. Unya gibuhat sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa yuta. Gihuypan niya ang ilong sa tawo sa gininhawa nga nagahatag og kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Unya nagbuhat ang Ginoong Dios og tanamnan sa Eden, sa sidlakan, ug gipapuyo niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanan matang sa mga kahoy nga nindot tan-awon ug ang ilang mga bunga maayong kanon. Sa taliwala sa tanamnan adunay kahoy nga nagahatag og kinabuhi ug kahoy nga nagahatag sa kahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Adunay nagapagdagayday nga suba didto sa Eden nga nagahatag og tubig sa tanaman. Kini nga suba nagasanga sa upat ka bahin. Ang ngalan sa unang suba mao ang Pisyon. Nagadagayday kini sa tibuok nga yuta sa Habila, diin adunay bulawan. Maayong klase ang bulawan ni adtong dapita ug adunay usa ka mahalon nga
pahumot nga bidiliyom, ug mahalon nga bato nga onyx. Ang ngalan sa ikaduhang suba mao ang gihon. Nagadagayday kini sa tibuok nga yuta sa Kush. Ang ngalan sa ikatulong suba mao ang Tigris. Nagadagayday kini sa sidlakang bahin sa Assyria. Ug ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Gipapuyo sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tawo nga iyang gibuhat aron pag-ugmad ug pag-atiman niini. Unya giingnan sa Dios ang tawo, mahimo mong kaunon ang bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanamnan. Gawas lang sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kahibalo kun unsay maayo og dautan. Kay sa higayon nga kan-on mo kini, sigurado gayud nga mamatay ka. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Buhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Gibuhat sa Ginoong Dios gikan sa yuta ang tanang matang sa mga mananap nga nagapuyo sa yuta ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad. Unya gidala niya siya ngadto sa tawo aron panganlan kini. Kun unsay gipangalan sa tawo kaniya, maunay tawag kanila. Busa ginganlan sa tawo ang tanang mananap nga nagapuyo sa yuta. Apil ang mga mananap nga nagalupad. Apan walay usa niining mga mananap nga angay mahimong kaabag ni Adan. Busa gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinamnok siya, gikuha sa Ginoong Dios ang usa sa iyang mga gusok ug unya gibalik og kipot ang bahin nga gikuhaan niini. Ang gusok nga gikuha gikan sa lalaki, gibuhat sa Ginoong Dios nga usa ka babayi ug gidala niya kini sa lalaki. Unya miingon ang lalaki, ani ana ang sama kanako, bukog nga gikuha sa akong bukog, ug unod nga gikuha sa akong unod. Pagatawgon siya nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Busa mao kini ang hinungdan nga mobiya ang lalaki gikan sa iyang amahan ug inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Niadtong panahona, hubo ang lalaki ug ang iyang asawa, apan wala sila maulaw. Mao kana ang katapusan sa istorya ni Adam ug ni Eva sa tanamnan sa Eden. I hope daghan mo natun-an sa story. Paghulat usa, tan-awon nako kung nahinumduman nimo ang istorya nga gibasa nako. Mangutana ko nimo, tubagan ninyo ang mga pangutana nako, okay? Kinsay nagbuhat sa tawo gikan sa abog? Gibuhat sa Dios ang tawo gikan sa abog, tama? Nasayod ka ba kung unsay giingon sa Dios sa Genesis 3:19? Sa singot sa imong nawong, magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mapauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini, gikuha ikaw, kay abog ka, ug sa abog ikaw mo pauli. Mauni nga si Ada nagtrabaho sa pagtanom sa yuta sama sa mga tawo karon aron makakaon. Gikan siya sa abog sa yuta, ug kung mamatay siya, mobalik siya nga abog sa yuta. Unsay gihimo sa Dios para mahatag ang kinabuhi kang Adan? Husto ang Dios nagpatuhop kang Adan sa ginhawa sa kinabuhi. Nahibalo ka ba nga ang Dios naghatag usab kanato sa ginawang kinabuhi?
In Isaiah 32 verse 5, mao kini ang gipamulong ni Jehovah nga Dios, siya nga nagbuhat sa langit. Ug ang nagbuklad kaniya, siya nga nagkatag sa yupa ug ang mga nagagikan niini. Siya nga nagahatag og gininhawa sa katawuhan nga anaa sa ibabaw niini ug espiritu kaniyang na naglakaw sa ibabaw niini. Asa gindala sang Dios si Adan pagkahuman niya siya gintuga, husto sa tanamnan sa Eden. Nahibalo ka ba nga ang Dios maghimo og bag-ong langit ug bag-ong yuta? Ang Dios nagahilagway kini nga mauni. In Revelation 22 verse 2, ug midagayday kini sa tunga sa kalsada sa syudad. Sa isang kadaplin sa maong suba, adunay kahoy nga nagahatag og kinabuhi ug nagapamunga og 12 kahigayon sulod sa usa ka tuig. Kausa matag bulan. Ug ang mga dahon niini gigamit nga tambal alang sa tanang mga tawo. Wala nay bisan usa nga gitunglo sa Dios nga makita ni adto nga syudad. Atua didto ang trono sa Dios ug sa karnero, ug ang iyang mga alagad magsimba kaniya. Huna-huna ang usa ka kahoy nga mamunga sa tibuok tuig. Katingad-an ba kana? Pwede na lang ta manguha og prutas o kanon bisan kanu sa nato gusto. Dayigo naton ang Dios. Excited ka ba makauban ang Ginoo og malingaw sa bag-ong Jerusalem nga adunay nindot nga tanamnan? Unsa ang mga kahoy sa tunga sa tanamnan? Ang tubag kahoy sa kinabuhi ug kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Tan-awon nato ang unsay gisulti sa Revelation 22 mahitungod sa kahoy sa kinabuhi. Gibasa na ako ni ganiha. Sa isang kadaplin sa maong suba, adunay kahoy nga nagahatag og kinabuhi ug nagapumunga og 12 kahigayon sulod sa usa ka tuig. Kausa matag bulan. Ug ang mga dahon niini gigamit nga tambal alang sa tanang mga tawo. Wala nay bisan usa nga tinunglo sa Dios nga makita ni adto nga syudad. Atua didto ang trono sa Dios ug sa karnero ug ang mga alagad magsimba kaniya. Namati ka ba nga ang Dios lamang nga gihigugma sa kahoy sa kinabuhi? Na kahoy sa kinabuhi lamang ang naa didto sa bag-ong hardin? Ngano? Kay kung kanus kay ang Ginoo banal. Tanan nga tao nga mag-ista didto banal gihapon. Ang matarong lamang ang makaista didto. Ang gisulti sang Ginoo sa ngano matarong lamang. Kay ang gisulti sang Ginoo sa Romans 6:23, nasayod kamo nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Hesukristo, nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. Kag ang parusa sang mga sala is kamatayon. So kinahanglan nga magtarong kita sa aton nga panginabuhi. Kay ang mga matarong lamang ang makaistar didto. Ano naman ang upat ka ilog nga makita sa suba? Ano ang upat ka suba? Tama, ang Pisyon, ang Gihon, ang Tigres, ug ang Euphrates. Ang sulti sa Genesis 22 verse 1, gipakita usab kanako sa anghel ang suba nga ang iyang tubig nagahatag og kinabuhi. Nagagilak-gilak kini sama sa kristal ug nagagikan sa trono sa Dios ug sa Kordero. Kinahanglan nga magpadayon kita sa paghinulsol o magtalikod sa sala. Posible kini pinaagi ni Hesukristo. Ngano gibutang sa Dios si Adan ug Eva sa tanamnan sa hardin sa Eden? Tama ang tubag sa pagtrabaho niini ag pag-atiman niini. Kabalo ka ba
nga ang Dios miingon sa Genesis 1:28 o gipanalanginan niya siya nga nagaingon, "Panganak kamo og daghan aron malukop sa inyong kaliwat ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini ug kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap." Gawa sa pagtrabaho o pag-amo niini, siya sa sulti gihapon sa Ginoo nga kinahanglan magpakadamo kita, padamuon ang atong mga anak ug maghari sa tanang mga hayop nga gibuhat sang Ginoo. Dili naton sambahon ang unsang hayop nga gihimo sang Ginoo kay hayop lang sila, kundi kita nga tao ang maghari sa tanang gihimo sang Ginoo sa kalibutan. Pangalagaan naton sila at timanon naton sila. Unsa ang gisugo sa Dios kang Adam samtang gipakita ang kahoy. Tama ang tubag, makakaon siya sa tanang bunga sa mga kahoy, sa tanamnan, gawas sa bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Nganong giingon ninyo, nganong giingon ini sang Dios? Ano ang ginapasabot niya sa atua? Sa Genesis 2 verse 1, unya giingnan sa Dios ang tawo. Mahimo mong kaunon ang bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanamnan. Gawas lang sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kahibalo kung unsay maayo og dautan. Kay sa higayon nga kanuon mo kini, sigurado gayod nga mamatay ka. Dapat natong tandaan nga ang mga tao mamatay gayod. Kung nagkasala kita, kung magkahimo kita sang mga sala, mamatay gihapon ang tao. Pisikal naton nga lawas kag ang aton nga espiritu. Kung hindi maghinulsol ang mga tao sa ilang mga sala, kag dili sila magbag-o sa ilang nga mga pangabuhi, sa ilang mga ginahimuan, hindi sila makasulod sa bag-ong Jerusalem nga himuon sang Ginoo. Kinahanglan maniwala kita, mapati kita, kag isulti naton nga si Jesus lang ang Ginoo kag atong tagapagligtas, ug magpabunyag kita para mabato naton ang espiritu sang Ginoo nga ang atong garantiya. Nabal-an ba ninyo nga duha ka puno ang naa sa hardin? Di ba amo to ang naistorya nato? Pero pamatiin ninyo ang kasunod naton nga istoryahon. Nahibal-an naton nga dunay duha ka kahoy sa tanamnan. Nasayod ka ba nga ang Dios nagtandi ka natong tawo sa usa ka kahoy? Sa Mateo 17, ang kahoy nga maayo mamunga og maayo. Apan ang kahoy nga daot mamunga og daot. Ang maayo nga kahoy dili makapamunga og daot, ug ang daot nga kahoy dili makapamunga og maayo. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayo putlon og unya sunugon. Busa kung maayo ka nga kahoy, mamunga ka og maayo, kung dautan ka mamunga ka og dautan. Tan-awan ninyo ang mga litrato nga naa dinha, ginapakita nako. Unsa nga klase nga kahoy ka? Makita ina kung ano ang imong mga binuhatan, kung ano ang imong mga ginasulti, kung ano ang imong mga ginaisip. Paano gintuga sang Dios si Eva? Tama ang tubag, gilalang sa Dios si Eva gikan sa gusok ni Adam. Sa Genesis 2:23, unya miingon ang lalaki, "Ani ana ang sama kanako, bukog nga gikuha sa akong bukog ug unod nga gikuha sa akong unod." Patawgon siya nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. Mao kini nga kita mga bana, palanggaon nato, higugmaon nato ang atong asawa pareha sa paghigugma naton sa atong kaugalingon. Kay ang Ginoo gihugugma niya kita, gihatag niya ang babae sa inyo para alagaan, para tudluan sang mga tama nga himo para tanan kita makakadto sa langit.
Kinsa naghatag og ngalan sa tanang mananap nga gibuhat sa Dios? Ang tubag, si Adan. Gihatagan si Adan sa katungod sa nga maghatag sang pangalan sa tanan nga mga nanak. Aduna ka ba'y binuhi nga hayop? Gihatagan ba nimo og ngalan ang imong binuhi? Sigurado ko nga ganahan ka sa iyang pangalan, di ba? Sugad ang Dios nagtudlo kanato sa paghigugma sa atong kaasawa. Hinumdumi ang mga pulong sa Diyos sa Matthew 19:4 verse 6. Mutubag si Jesus, wala ba kamo nakabasa sa kasulatan nga sa paghimo sa Diyos sa tawo, gibuhat niya siya nga lalaki o babayi. Unya miingon ang Diyos mao kana ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug moipon sa iyang asawa ug silang duha mohimong isa. Dili na sila duha kundili usa na lang. Busa dili angayong bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Hinumdumi ayaw mugduwa sa kasal kung magminyo kamo. Ang mga tawo dili na sila duha kundi usa ka unod. Busa ang gihiusa sa Dios ayaw itugot nga ang tawo mubulag. Mao kini kinahanglan maghigugma ta sa usag-usa ug kini posible pinaagi ni Hesukristo. Kung naa kay gugma sa Dios, gihigugma nimo ang uban ug lakip ang imong asawa, ubana ang imong ginikanan, ang imong mga bata ug ang mga tawo. Ang bana ug asawa kinahanglang mag-amping sa usag-usa, magmagpalaib lubon, magsinabtanay ug maghatag sa usag-usa sa panginahanglan ug maghigugmaay sa usag-usa. Kay gilalang sa Dios si Adan ug mihatag kang iba gikan sa iyang lawas aron sa paghatag kaniyang pakig-uban ug pagdaghan. Sa Colossian kamong mga asawa, magpasakop kamo sa inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, isip nga Kristohanon. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa ug ayaw ninyo silang palasakiti. Mga asawa, higugmaa, respeto ang inyong bana, ug bana paghigugmaa ang inyong mga asawa ug ayaw siyang pasakiti. Kinahanglan nga imong giyahan sila sumala sa mga pulong sa Dios nga magtultol kanila ngadto kang Kristo. Ang tinguha sa mga asawa mao nga higugmaon ka, irespeto o pasakop sa imong bana sa Ginoo. Mauna mga asawa, dili ninyo pagsakitin, dili ninyo pagbinuangon, oh? Ayaw mo mambabae o manlalaki, palanggaon ninyo ang asawa ninyo. Kay gibless kamo sang Ginoo, hindi na kamo duha kundi isa ka tawo. O labaw sa tanan, pag hinigugma ay kamo sa kinakasing-kasing gayod. Kay kung may paghigugma ka sa imong isang katawo, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Kung isa ninyong makasala, kinahanglan magpasaylo og dili magpadayon sa pagsala. Asulti sa 1 Peter 4:8. Matthew 6:14-15. Kung pasayloon ninyo ang mga tawo nga nagkasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langitnon. Apan kung dili niyo siya pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga langitnon. Mauni ang sulti sang Ginoo sa 1 Peter 4 verse 8. No, palanggaon ta ang bawat isa. Kay kung palangga naton o mahalo naton ang isa, kabalo kita magpatawad kay palangga ta kay mahal ta sila. Ang Ginoo kabalo magpatawad sa ato kung mangayo kitang pasaylo sa atong mga sala. Ginapatawad niya kita. Kay ngano, mahal niya kita, mauna gipadala niya ang iyang anak nga si Jesus para mamatay sa krus kay para bayaran ang atong mga sala. Kay ngano, gusto niya mauban kita sa New Jerusalem nga naa kita kaniya habang buhay. Kamo mga asawa, magpasakop kamo sa inyong bana, sama sa inyong pagpasakop sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, sama usab nga si Kristo mao ang ulo sa mga tumutuo nga mao ang iyang lawas.
ug siya usab ang manluluwas. Kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa sama usab sa paghigugma ni Kristo sa mga tumutuo. Tungod sa iyang paghigugma kanato, gihalad niya ang iyang kinabuhi. Namatay si Jesus sa krus tungod kay gihigugman niya kita. Mao maghigugma ta sa usag-usa. Busa ang mga bana, kinahanglan gayud maghigugma sa ilang asawa sama sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon nga lawas. Tungod kay ang pagtiayon usara, ang nagahigugma sa iyang asawa, nagahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tawo nga walay nagahigugma sa iyang kaugalingon nga lawas. Hinuon, pakanon ug atimanon gayud niya kini. Mauusab kini ang gibuhat ni Kristo kanato nga nagatuo kaniya. Mga hinigugma, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala nakaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ayaw gayud ninyong kalimti kining mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlawa. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisgutin ninyo kini kung anaa kamo sa inyong mga balay, o kung nagalakaw kamo, o kung nagahigda kamo, o kung mubangon kamo. Tudloi ang bata sa hustong gawi, ug mahinumduman niya kini hangtod siya magtigulang. Ang atong responsibilidad nga ginikanan ay tudluan ang atong mga anak samtang bata pa sila aron ilang buhaton ang matarong nga pagkinabuhi nga magdala sa ila uban sa gugma, pagrespeto at sumala lang sa pulong sa Dios. Ang Jesus is Coming Ministry ay nag-abot sa mga Pilipino sa Pilipinas aron makabati sa mga pulong sa Dios sa Biblia. Pinaagi sa istorya sa Biblia sa Tagalog, Cebuano ug English gihapon. Ang Ilonggo nabudlayan ako nga i-translate ang iban nga mga pamangkot, amo na nga himuon ko na lang ang Cebuano kay hapit. So ginapanalangin ko nga maintindihan ninyo ang akong paghambal. So cash gift usab ang gihatag sa mga nag-subscribe o nagtanaw sa mga istorya sa Biblia. Kinahanglan isulat ng mga subscriber ang ilang ngalan, wala apelyido, cellphone o syudad diin sila gikan sa comment section. Magpili kami sang 9 nga tawo para makadaog. Ang first prize makadawat og 300, ang second prize 200 o 7 ka tawo ang makadawat og 100 para sa third prize. Hinumdumi, isulat ang imong ngalan, syudad ug numero sa telepono para lang sa GCash. Salamat. Congratulations sa mga nadaog sa unang video kay Ashley, kay Arlene, kay Minda, sa kay Miko sa Cotabato ug Kidapawan City. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimot mag-subscribe, like, and share sa atuang video para ma-share nato ang mga sulti sang Ginoo sa atuang tanan. Ginahatag nako ang himaya o pagdayeg sa atuang Dios, ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.